Grupo sa mga environmentalist din sa Sugbo na nawagan sa katauhan nga likayan ng paggamit ng mga plastic bottles alang sa resigamot nga Sinulog Festival. May kausa sila ang gitawag nga Pit Senyor o Plastic Iwas Trash. Kini aron may tarong nga labayanan ug mga basura ang mga katauhan. Ani ang report ni Nico Sereno. Alang sa kasaulugan sa Fiesta Senyor o Sinulog Festival, nakamuntar na ang mga eco stations dinhi sa syudad. Giplastada kini sa City Hall ug mga partner groups palibot sa mga rota sa parada ug prosesyon. Kini aron dunay tarong nga labayanan og basura ang katawhan. Ipa-segregate ang basura gikan sa recyclable sama sa mga plastic bottles, malata ug mga dili malata. Ang mga naka-duty nga Barangay Environmental Officers o BEO, busy sab sa ilang tahas pagpahibaw sa katawhan sa hustong paglabay sa basura. Usahay, mangunay sab sila pagpamunit sa nagpasad sa kadalanan. Mabantayan, sagad sa nahipos nga mga basura, mga plastic water bottles. Kini ang advokasya sa environmentalist group nga 5 Pieces Daily Habit. Gitawag nila nga Pit Senyor o Plastic Iwas Trash. Panawagan nila sa mga tao, labi na panahon sa procession og sinulog, magdala og mga reusable nga containers aron dili daghang plastic ang magamit. Tungod kay matud pa kausara og iglalabay dayon. At least ma-prevent na to ang mga plastic bottles nga last year ba mao'y pinakadaghan diri sa ato ang kuan after sa sinulog. So we're hoping ang total number of tons last year nga mo-drop karon. Ang Metro Cebu Water District o MCWD subling mumontar og water stations sa ruta sa procession o Grand Parade karong tuiga. Dito makakuha og makasahod ang katawhan sa tubig nga potable o mainom. Awhag sab nila sa mga tao mugamit og reusable containers kun musahod sa ilang tubig. Para ma-lessen ang plastic use, so atong giawhag ang atong mga ang public to bring reusable nga tumblers, no, nya ilara nang i-refill sa different nato nga water stations along the parade route. Part ni aning sa basura wat sa sentro. So ang among panawagan lang ani nga magdagit ta og kuan, magdagit tag tumbler, magdagit ta og kanang reusable bottle kay dako kayo igtabang dili lang gyud sa atoa. Apil na gyud sa ato ang gobyerno. Pahimangno sa mga tao, di magpasagad og labay sa basura kay daghan nga mga BEOs ug deputized Senro agents ang manakop og mo-issue og citation. Laing advokasya sa grupo ang pagpanghatag og mga tumblers of hope alang sa mga kabataan. Magtudlo sab sila og tips sa epekto sa basura sa kinaiyahan. Ang nakanindot mangud sa bata, sir, kay humok pagpanguna-huna, dili pa siya lisod bawgon. Like pare-pareha magud nato edad kasagaran taas na garbo kung badlongon. So we believe nga kung mga bata atong edukaron mas dali ma-adapt. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.